sama niini. Hello, teacher! Kamu daw, Be? Maayong adlaw mga bata. Ako si Teacher Z, ang inyong magtutudlo sa Music Grade 1. Karong adlaw, atong tun-an ang mahitungod sa pag-ila sa sinugdanan, katapusan, o gibalik-balik nga parte sa kanta pinaagi sa mga lingok sa atong lawas. Manganta ug manayaw una kita sa MAPE Subject ID. Tara na! Karong adlaw, imong pagatun-an ang pag-ila pinaagi sa mga lihok sa atong lawas sa sinugdanan, katapusan o mga balik-balik na parte sa kanta sa usa ka ni-record nga musika. Kinahanglan nga maminaw ka ug maayo aron imong masunta ang sinugdanan, katapusan ug gibalik-balik nga parte sa usa ka kanta ug ingon man aron imong masunta ang mga parte nga managsama, similar ug managlahi, dissimilar. Ato unang balikan ang mga nangagi natong leksyon. Unsa ang tawag sa kombinasyon sa mga taas o ubos nga tono nga atong madungog o kantahon? Sakto ka! Ang tubag, melody. Unsa ang tawag sa highness, kataas, o lowness, kaubos sa mga tingog o tono nga atong madungog o kantahon? Sakto ka! Ang tubag, pitch. Andang ka? Basaha kini nga pulong. Melody. Ikaw kuno? Melody. Ang musika, ana ay melody o imig. Unsa gani ng melody? Sakto ka! Ang melody mao ang kombinasyon sa mga tono, ang pagsakap o pagnaot sa mga tono o tingog na atong madungog o kantahon. Ang musika aduna po'y sinugdanan, beginning, katapusan, ending, o gibalik-balik na mga parte o repeated parts. Mailhan nimo pinaagi sa paggamit sa mga lihok sa imong lawas ang sinugdanan, katapusan o mga gibalik-balik na parte sa usa ka kanta. Ang melody sa usa ka awit usahay mo taas ug muubos sama niini taas ubos. Para sa atong
linya samtang maminaw sa pagsaka o pagnaog sa mga tono sa kantang Hello, Teacher. Okay? Kamu daw, be? Awata ang akong gihimo, pinaagi sa paggamit sa imong tudlo, pagsubay sa pagsaka o pagnaog sa melody sa kanta. Andam ka na ba? Hello, children. Hello, teacher. Maayo. Sakto. Unsa ang lihok sa imong tudlo sa sinugdanan sa kanta? Sakto. Ingon niini. Naa sa taas. Unsa pud ang lihok sa imong tudlo sa katapusan sa kanta? Sakto na pud ka. Ingon niini. Paubos. Ibalik-balik ba ang melody o hilig sa kanta? Sakto ka! Ibalik-balik! Para sa ikaduha nimong buluhaton, tindog kung taas ang pitch sa kanta o bungko kung ubos ang pitch sa kanta. Awata ang mga lihok sa linya na imong makita, pinaagi sa lihok sa imong lawas. Andam ka na ba? Ang susi na katago, kung saan bigo-bigo, kung sakaling nasa'yo, aking gagamitin ko. Ikaw na po daw mo, be? Tindog kung taas ang pitch na imong madungog sa kanta o lingkod kung ubos ang pitch. Okay? Ang susi na katago, kung saan bigo-bigo, kung sakaling nasa'yo, aking gagamitin ko. Unsa ang lihok sa imong lawas sa sinugdanan sa kanta? Unsa to? Sakto ka. Sama niini. Katindog. Unsa pud ang lihok sa imong lawas sa katapusan sa kanta? Unsa man ito? Sakto na pud ka. Lingkod. Aduna ba'y parte sa kanta nga gibalik-balik ang pitch o tono? Aduna. Hain man niini. Ang ikaduha o ikatulong parte sa kanta managsama. Para sa ikatulong buluhaton, ilha pinaagi sa pagtakpak sa imong mga kamot ang sinudlanan, katapusan o gibalik-balik nga parte sa usa ka kanta. Andam ka na ba? Ipaktak ang imong mga kamot ibabaw sa imong ulo kung ang pitch taas. O ipaktak ang imong mga kamot sa ubos kung ang pitch ubos. Andam ka na ba? Duyan pataas paubos. Ikaw na pud, be? Andam ka na ba? Awata ang akong gihimo samtang maminaw sa recording. Duyan pataas paubos. Unsa ang lihok sa imong kamot sa sinugdanan sa kanta? Unsa to? Pakpak sama ini? Sakto ka.
Unsa pud ang lihok sa imong mga kamot sa katapusan sa kanta? Unsa ganito? Nasa ubos? Sa manini? Sakto na pud ka. Naabay mga parte o musical phrases sa kanta nga pareho o gibalik-balik? Wala? Sakto ka! Wala! Para sa katapusan nimong budaton, ilha pinaagi sa lihok sa imong lawas ang sinugdanan, katapusan o mga gibalik-balik nga parte sa usa ka kanta. Andam ka na ba? Pakpak ibabaw sa imong ulo kung taas ang pitch sa kanta. Sa maniini. Ug pakpak tuol sa imong tuo nga apin kung ang pitch ubos sa maniini. Awata ang akong himo. Taas. Ubos. Kaya? Kaya. Ikaw na budbi, awata ang akong gihimo, paminaw ug maayo, okay? Unsa ang lihok sa imong lawas sa sinugdanan sa kanta? Unsa ganito? Pakpak sa taas? Sakto! Maayong tubag. Unsa pod ang lihok sa imong lawas sa katapusan sa kanta? Unsa ganito? Ingon niini? Sakto na pod ka. Very good. Aduna ba'y parte sa kanta o musical phrases nga pareho o balik-balik? Wala. Walay nagkapareho. Sakto ka. Pagbansay ka mo kanunay, aron makakanta ka mo sa saktong pitch o saktong melody. Okay? Mag-enjoy sa magkaton. Bye-bye! Amping!